Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga sasa. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Lakip si Sixto miuyon sa gisulti ni Flor. Hangtod nga gibati na og kagilas si Roger. Maong gipasugdan dayon niya pagsunod-sunod ni Teresa. Aron istudyohan kung unsaon kini pagdagit ug may gamiton aron pakita si Alan. Samtang sa laing bahin, nakita gyud ni Alan ang sakyanan nga gisulti ni Emel sa buhi pa kini. Gigamit dayon ni Alan ug didto siya paingon sa usa ka syudad. Human makuha sa ulitaw ang kwarta sa bangko, namalit si Alan og mga butang. Samtang si Roger miadto sa dapit og bay, gamoy gitaguan kaniadto nila ni Emel og Alan. Ug nakita ni Roger ang usa ka firing range. Target range yun. Di ba'y dagang mga basiyo sa mga bala? Kung mao ka na kadudahan gidahin ni si Alan. Kadudahan gidahin ng animal. Daghan kay makabang. Sa ato ba? Doon na nagsigig practice. Pulos mga bulsay ang mga iko. Ay, kag-ina nga. Ay, kag-ina, makalabaw pa na ako. Nag-bulsay sa mga target plan. Pulis Amado og ex-army si Emil. Ila tingalan ning agi og permisi na mag-practice din eh. Pero imposible yung ka si Alan nga magupot og armas na mabuto. Ipalihog kong kwinta, bayran ako ng tanan.
Oh, sir. Wait, please. Napalit pinakuha ka ng kong kikalan. Di agreyan ni Sudara. Kung naibawaan pa na ko, maordayan yung dapitan kitakuan nila ni Alan. Wala tayo mo hasol karon sa kong una-una. Pero ang pangutana angay sab ka kung mahasol ni Alan. Mula naman ang kong gihamok ani ni Alan. Tana. Diskarga na ko ang tarang kong pinalit. Dugay pa kung mangumpro ko sa mo. Takuban akong balik sa luna ang skinan. Ugba ko nila ni Ipadayon. Kapit na mangitgit. Magandam ko daan. Hello? Makikita ko ni mo. Nalipay kong mitawag ka. Di ba kung nalawag ka na ko kaniya? Sorry. Uy, kaso. Nagkasapot ko. Dadagyapos bebit paliw. Oh. Asa ta magkita, Alan? Pliti na mo, Noy. Ano mo magkita? Oh, dali, Bet. Sige, una kay magsunod ko nimo para makatarang kong linis palibot. Sa second floor, Bet. Sa second floor mo mag-abot? Wala ko siya makita. Ay mo siya, Tess. Huwag patingali siya maabot. Nag-unatan niya abot. Arita dyan yung lamis na hapit. Lingkod, Bet. Sige, order. Unsay mong gusto. Wala na lang, uy. Magwanta pa man. Tess, kisa man ito wala. Kaya nagbaro sa itong kabangan. Natural, waiter. Kay mga tanag unsay atong orderon. Dong, unya na lang. Mutawag lang unya, mi. Mahigi paabot mong gudming laing kauban. Dili siya waiter, uy. Huwag man siya mag-uniform. Oh, Di na ko sa inyo pag-abot. Naguna ko ninyo.
Ayaw mo paglitog sa kungan. Bet, salamat kasi mo pagkuyog ni Teresa. Nga gini mo eh. Kung wa kang tingog, di ka kung kailan mo nga ikaw ni. Ikaw pag-yun ni. Tinuod bagid gawa mo kailan ako ganiya. Taon-taon kang nagbarog sa mga tupangan. Huwag yun kung makailan mo. Angayan ka kay skibutang mong bigote. Angayan ka sab sa taas o wave ni wing. Original kay tanawon. Ug nag-eyeglasses ka pa yun. Kinahanglan pag yun nga imo pakining buhaton. Dagan kay salamat nimo, Bet. Ay pasalamat lang. Wa ko kamo ilha nga laing tao. Giila ko kamo igsuon si Teresa. Salamat din sa panihapon ha. Nabusog ka ba, Bet? Busogay ko. Sige, Lan. Amping mo ngayo ha. Salamat, Bet. Aray na ko. Salamat ha. Sige, Bet. Lahi na gyud si Alan sa akong paniinira. Pero ambot, tungod tingali kayo nagtakuban siya, mao nga giuyon sa niyang iyang linihukan. Pero grabe kayo. Wa na gyud ko makailan niya kung si Alan ba siya. May pahiyom ka. Gimingaw ko ni mo. Tess, I love you. Lo, Busing, kinsa ni? si Ponso. Unsa man punso? Nag-drive ko ron sa usa sa imong mga taksi. Mutuo ka kahapon mo ingon ko nimo nga walang damhang giswerte ko. Da punso. Nahunugos kong kibuhat kaya nanawag ka. Pati ka rin nangigingon ni mong swerte. Ayaw na pakita na ka, ha? Dili pa dugay nga misakay na kustrisa. Unsa to? Mi-check-in. Si Alan may kauban. Dili si Alan. Lain ang iyang kauban, Busing. Haing mo tila, punso. Haing mo tila. Dili motel, Busing. Pension house. Tess, I love you. Tess. Busing, Punso, napas lang sa sud. Sigurado ka gyud nga dili gid si Alan ko yung Teresa puso. Sigurado lagi Busing. Sigurado ko. Taas ang buhok. Curly ang buhok. Labong og bigote. Murag mitabo na siyang baba. Kawa ko magdahong miingon ba diyan ni karon si Teresa. Ang
babae nga akong gipahal pag ayaw mura na gani ko bayabag sa gugman ako niya pero barato na kayo siyang tangkang pagyugdaong. Angay lagi day siyang pahimuslan lang o ludan pagkauman. Nahinumdong kabagayan niya silang kwarto. Naa sa first floor. Sit up ng tanan, bossing. Gibayran na nako ang gwardya basta mo check out na si Teresa o ang iyang kauban. Ako dayon mo'y iyang tawgo na ron. Aris lang makasakay si Teresa sa gidriban ko taxi. Good. Good, Purso. Alan, nganong May napagreklamo. kinahanglan ba nga lakip ako? Hilam na lagi. Pasagdi ko. Atubag sa samintes. Kung sa'y tanaw mo siyang kaugalingon. Katukay. Nagtagpaw yung mayos Teresa. Kaluoy ni Alan. Giilisan lang sa dayo ni Teresa blind laki. Punso. Gipaibaw na ko sa kwartya, bossing. Music out na sila, Teresa. Good. Nagatang na din sa kawas. Sundon ka na mo. Mahong naging sa tong kamot si Teresa. Wa mailhi si Alan. Apan wa na sila'y kalikayan tungod ni Teresa. Mga higala, sundan ang kanunay ang uman pa mga sumpay. Dili ka itong sugilanon ka ng uluhan. Kagaw! Ni Cain! Sugilanon ka sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algid Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.